Bay. Bay sa bay. Pulis ko ba ya? Lagi bay. Nagkuli na po ko dito bay. Kitas kong lubot ba eh. Sakit mo lubot? Nga na lubot mo. Ngano man eh. Again. Tol, alis na tol, nabitabi sa talyari. Yan na, sa aking ni Maria. Ito ba? Sa bitabi sa talyari. Wah, putus ko rin, bay. Ano na ba eh? Ako sa ni Kunog eh. Ako ni Kunog. Ay, unya na oy, dagan batang ubra oron. Bay. Bay. Oh, musta? Bay. Ha? Tawag ba dito gay gulo di mo do. Ay, dito. Sus kakapoy na mga obra di ay. Ali diri ko. Kapoy ka na. Oh, ala ko no. Istorya tari ba? Ay, isa suri sa talyari. Istorya ang binutbot ba? Ay, sagon. Ay, lani mo din doon niya. Bungo. Unsa na din ako mga amigo. Saga. Sa may negosyo ninyo di ay? Balas lagi. Para deliver niya. Dili kapoy po kayo ba yun? Oo, kapoy ka ng trabaho. Dito lubos ya. Saan ka dire? Dugay mo ko ng trabaho agad. Dugay mo ko ng trabaho agad. Kuya mo na bawa? Kuya gid na. Kapoy ka na. Kapoy man pero kwarta may no man. Oo. Oh. Nakatrabaho ko na sa Nuna dito sa Japan, 3rd floor. What? Oo. Grabe sa iwan na nasod naman ah. Sa Japan, 3rd floor Gani. ko to. Nya bay. Nakaya bay. Wala lagi. Hindi sa kuha na bay kay focus ko sa kuha ang trabaho ko. Wa ba din uyab di ay? Wow, yam. Ayos ka ng trabaho, nara na. Dapat na kay uyab. Hindi kay nakay kaan na. Nakay golden hands. Dili sa kuha na bay. Kaan taway kayo. Wala kuha na sa kuha ang kurso ko. Labi na kay Disyembre, bugnaw ang panahon. Lami ka na nakay kakusun. Lamig na bay. Sus pagkaninduta tanianag na kay uyab. Mao na bay nga wa kay uyab. Kaya dapat simple ba magpatupi ka tarong pasko ba? Oh, para kay ba? Aba. Oh, para kay ba? Aba. Oh, para kay ba? Aba. Oh, para kay ba? Na yun na ba niya kuhaon mo ni mo tuhog ani mong dunggan. Mura ka kana mga pagluloy. Napatayari ay may mas maayo pa palitag nino. Agad tulog. Korta be, Dili ko nandos tinani manang. Manang ising? Oh. Dito ako na bayad. Gara bayad. Tulo. Oh, sige, matur ako. Pagdali ha kay. Uhaw na kayo. A few moments later. Ay, tama. Lan no. Aram ni ni. Oy mo na usaw. Oy mo na usaw. Kamera ko kay. Mo na Ah, siyempre, ako jo kay. Ako gyud gisugo yo kapo iglakaw. Pirti pang inita. Tama kayo. Ako naman eh. Gawa ka na kunya upan. Kalilo. Pulutan to. Wala oy kay wala na ko disgarenyos manang nimo ising. Ngumprahan na yung tusilagon. Mangumpra pa man ko no po do, bitaw sakto to. Mabus mo sa tingin nga na ako. Oh. Ubog ko may ubog. Opo ka na ini hoy. Opo, ay. Mag-opo kay Lim Noray. Kay Lim Noray. Kay Lim Noray. Para ko sige nung sa. Ubog daw ubog. Tulog. Isa ko ba? Tulog. Tulog. Tamang bay. Tulog. Ay, magdakulo na pala. Tulog. 2,000 years later. Umuli sa kuya. Balik ako. Sige. Alas unsa naman di ay? Alas. Balik ka po. Size. Grabe labaras ang ulo eh. Nabara oy. Nagbitay naman ito araw di ay. Bay, Bay sa bay. pulis ko ba ya? Lagi bay. Nagkuli na po ko dito bay. Kitas kong lubot ba eh. Sakit mo lubot? Ano man eh. Gidamgur mo ko gabi nanak kada ko nalibam ko ba? Nanak kada ko gawas. Damgur man tong ano natino sakit ba kong lubot.
Una. Sakit lubot bay. Unar ko guli. Bay sakit ang lubot. Sakit kaya ang lubot. Ngano ako ang nagputi ini sa lubot, sakit po. Asal nito si Paday, Riboy. Lubot asa di ay. Ako tong balik ko, labi. Ay, bay. Bay. Oy bay. Ano mo ay? Oh, sakit tas malubot bay oy. Bay sakit sa lubot bay. Ano mo na? Abot bay. Bot, ano Ano ni? ba isa na mo bay? Kuan, init yun. Lami. Ay lami. Lami yun lagi. Kapdos lami. Bonsam din na inyo. Basi di mo ramang gihubog ha. Buwan. Kaya dili ka ganabay, laki mong gusto. Lay. Laki. Buwan Kasi na gilab rin na ni yung mo balay, lubot bay na naputi na mong buga gabi. Napagi ko yung bra, balas makuron. Balas. Kita lubot bay kita kami bay. Imo di may ginawangan ba? Ay, dako mo lagi buslot ang lubot. Imo ramang gihubog. Oy, bay, gabay.